madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon, tibuok kalibutan. Anihan sa magkaroon aning inyong ubos nga sulugoon nga anak sa taga-bukid nga pobreng makaluluoy nga nagdala sa pulong sa Ginoo. Agaw karong tema nga akong pagisgutan mahitungod ani sa kamidyoon. Kay sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 14 nga nagingon nga ayaw panapaw. Sa Deuteronomio pod mabasa nato sa kanana ay Deuteronomio 5 bersikulo 18 nga mao gihapon nga kining sugua gisgutan nga alang kini sa tanan ug gisgutan po sa atong Ginoong Kristo kini gilugway po ni diha sa bagong tugon gisgutan sa atong Ginoong Kristo. Basa nato Marcos kapitulo 10 bersikulo 19 ug Mateo 19 bersikulo 18 ug Lucas kapitulo 18 bersikulo 20 nga hingingon ang atong Ginoong Kristo ayaw panapaw. Pero subo karong pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo nga daghan karon nagaminjo nga nagakabuwag nga naman nga naingon anamon tungod kay usa nga si Kristo wa gadto nila papuy sa nang tagsatag sa kinabuhi. Pero subo pong palandungon nga dunay nang gibuwag pod nga nakaagi na pod og lain nagpujo-pujo na pod kana dili magadto na unta maadyo kay matud pa sa Ginoo nga dili bulagon ang gihiusa sa Dios. Basa nato sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 9 o Mateo 19 bersikulo 6. Dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Pero dito sa ubang nasod naa na may gitawag og divorce. Diborsyo nga kung magkabingkil ang banag asawa mahimo na silang maka bulag o magpirmahay na silang wa na dabtanay makaminjo na puglain. Pero dili man ang gusto ang Ginoo niya na. Kay matud pa sa balaang kasulatan kanana ay angay nga ning pasidunggan ang kaminjoon sa laki o babae o dili magbalibon ang usawa o bana hukman sa Dios ang maka makilawason ang panalapaw. Hebreo kapitulo 12 bersikulo 3 4 nga unsa diay angay pasidunggan ang kaminjoon sa katawan kung ikaw giusad sa simbahan nga kitukod sa Ginoo kana nakadawat na mo sa sakramento nga isip nga kamong duha gibalaan ang inyong kaminjoon. Kaysa Genesis kapitulo sa sinugdan pagbuhat sa Dios sa tao, Genesis kapitulo 1 bersikulo 27 gibuhat man sa Dios ang lalaki babae ug gipanalanginan sila sa ato pa sa ilang panagiusa, gipanalinganan sila sa Dios ug nahimo na silang balaan. Ug mismo pa nga ni ang Dios mo'y nagdala ngadto sa babae ngadto sa lalaki. Diyan gidalag babae ngadto sa lalaki. Ug giusa silang duha ug tungod dinhi ubiya sa ang lalaki mo biya siyang amahan o inahan umutipon siyang asawa o silang duha mahimo na lamang usa. Sa ato pa nahiusa na sila dili na sila duha kun dili usa lamang kay tibugkos naman sila sa talikala sa kaminjoon. Mao na diha mabasa nato Genesis 2 bersikulo 22 ngadto sa 24. Unja sa mao lagi na diha nga unsay giingon ang mahitabo po diha og manggulang nga ning banag asawa ug doon na po'y anak sa kanan ang asawa nga nagko na og babae magaling ug na po'y nangay kapujo nga laki lagmit pod sagara na kuan pahimuslan pod among-amongan po sa gikapujo maangin ang mga anak dako tagto baghonon ana mga igsoon ko diha ni Kristo kay una kanang ingon ana magkipujo ka ikaw minjo nagkipujo ka sa laki o babae magaling magkipujo sa laing laki nga dili Japana ug laki po magkipujo sa dili ni asawa nakasala ka batok sa imong asawa nakapanapaw ka kay sa Roma kapitulo 7 bersikulo 2 ngadto 3 ang babae nga buhi pang itang bana ug magkipujo siya laki tawgon siya mananapaw unsa kan ikaduha man una balikon ho kanang magkipujo ka sa dili nimo bana dili nimo asawa na itinuod nimong asawa imong gipulagan unsa makipujo ka nakasa kag panapaw ikaduha nakasa papukak pagkikilawas kay gidili man ang pagkikilawas sa dili asawa giingon ra ba kadto di revelasyon gipadayag kon bay kapitulo 21 bersikulo 8 nga mahiagom kadto sa linaw nga kalayo ug katong linawa nga kalayo mao ang kadawang kamatayon mao tong espiritu ato nang wato na ta dito sa lawas nga di na madunuton kay kini atong lawas ilisa naman dili na madunuton unja sa paghukom sa Ginoo hukman na ta busa mga isuon ko din Kristo
ikaw nga nakadungog ini kanang papalandungi pag-adyo kun ikaw gihiusa ka sa Ginoo dito sa atubangan sa Ginoo nga naa kay gipanumpaan nga kamatajon lamang mo makabulag ninyo unya imo lamang sadyon-sadyonon imo lamang ibaliwa dili ka na maadyo lamang sa bag-o pa nila man kaysa mas tukmo punay maghinungitay pero magkadugay magsinumbagay mag-unsa ra man na nila pa man ang resultahin ng kaon nag ilang luto humay pero ang resulta kanunay nag-away mag-unsara man ang magsudaan kanunay adobo pero ang resulta kanunay mo lagubo way bali nila magsaging basta laping way balik kamunggay basta magkahigumay way balik nilunaw nga kamote karon basta ang kalinaw anaa sa panimalay anaa sa mga sa nagi kuana gihiusa na sa Ginoo busa ang atyan mo pamalandungan mga isuon ko ni Kristo kay naa pa nga ni diha sa kuan giingon ni San Pablo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto uluhan siti tudling 11 nga ang babae kinahanglan dili mo bulag sa jang bana ug bulag man ninja kinahanglan dili siya magminjo pag-usab mao na giingon ni San Pablo pero subo karong pamalandungon kay naa na may nagibulag ka nagminjo naman pero ang atong simbahan na apoy gitawag og pagto-anul nga susihon ang ilang kabinjoon kung nagkabulag mangaling kung wa bay mga diferensya na kay ang pananglit og example karon ang badge minor edad o ang laki ba karon nga nakapangasawa sa ka babae tungod kay gihurga siya parang napugo siya pagpakasal kana sigon pa sing kuanan na pwede na siya og bulagon pero og madyo nga nimo sinamtanay sa sinugdanan unsa nag-usal man kay gayon nga nagkakaaway mo unsa nagbulag dili gid na pwede nga bulagon sa tao kay matod pa sa tong Ginoo dili bulagon sa tao ang hiusa sa Dios busa ang adyahan nimo pamalandungan karon mga isuon ko diha ni Kristo kung ikaw nagipinjo karon aw nagminjo ka nay buwag kasi imong asawa o bana magaling ibuwagan sa inyong bana dili gid unta madyo mas madyo mga jud unta nga mag-uli mo mag-uli mo kung nagbulag magaling kay dako mong tumbagunon ana sa Ginoo kun inmon injo na buhaton kani making pujo og lain una nakatawag og nakapanapaw ka ikaduha nakikilawas ka sa dili nimo asawa matawag kag duha ang imong sala niya na busa mga isuon ko diha ni Kristo ang adyan nga pamalandungan ay matud pa sa kuan Mateo kapitulo 5 bersikulo kanana ang kuan Mateo kapitulo 5 bersikulo 31 5:31 giingon diri sa giingon sa tong Ginoo giingon ngadto sa 32 giingon usab kaniadto ang mabulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sulat sa paybalo sa pagbulag apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya akasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab ug ang mga asawa kaniya nakapanapaw usab mao na gisulti sa atong Ginoo mga isuon ko diha ni Kristo busa nga dyan day katong ding ibulagan magminjo ug lain nakapanapaw pud ang katupong ni bulag man ito lain nakapanapaw pud mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga manginawt unta ko nga kini mga mensahe karon nga ito dungog nga inyong takining pamalandungan kung kamo nagakabulag mo ug wa mo makasanabot na inyong asawa kamong banag-asawa nga mas maadyo kaninyo nga maging mag-uli na lamang mo aron po nga inyong mga anak nga dili po maangin ini kay usagaran magibuwag ang mga anak po maangin muna diha mga isuon ko diha ni Kristo kaysa Malakias kapitulo 2 bersikulo 15 nga to sa hidili gusto ang Ginoo nga magbulag ang asawa ug bana bisan laga ni ang panagbulag usa mas maadyo nga kamo mag-uli mo ug nagbulag magaling mo amen.